Mga kapuso, atong ilailahon kining usa ka 5 anyos nga bata nga nag-viral sa social media tungod sa kamaayo nining mubalak. Ano ang report? Sugilanon ang dalan. Usa ka adlaw sa madag-umon na kahaponon, naglakaw ako sa manisud ug lubak-lubak na agianan. Sa akong pag-inusarang paglakaw, siya si Divine Grace Gumubaw, 5 anyos, taga Davao Oriental o grade 1 student sa Baganda Central Elementary School. Kuha kini siyang maestra ni adtong kindergarten pa siya samtang nagpractice sa iyang piece alang sa event sa pagsaysay sa Sugilanon sa ilang kiddie fair. pipila ka mga adlaw, akong nasinapi ang maong dili maayong panahon. Kindergarten pa lang si Divine, apan nakitaan na siyang potensyal ni ini. Dili man siya ulawon nga bata gud. Makita na ko nga dili siya ulawon. So gipatry na ko og pa-memorize tong akong piece. Nya, okay man pud ang mama kay supportive man pud ang mama, so natabangan po kay sa balay nila. First time pa ni Divine nga moapil og mga ingon ni ini, apan naka-memorize na siya sa maong balak. Nitabok kanigso ba sa mambusaw? Wala na mo damha ang panghitabo. Iyang gisaysay sa maong balak ang kamahinungdanon sa kinabuhi, sa damgo ug sa pag-amuma sa kinaiyahan. Puno sa talento ang maong bata, tungod kay gawas sa pagbalak, maayo usab kining moarte, musayaw ug mukanta. Padayon niya ang iyahang pagkabuutan nga bata, i-share niya gihapon ang iyahang mga talent kay daghan ang siya talent good. Dili siya maulaw. Padayon gihapon na magpugihon sa iyang pag-eskwela. Na troso, napasabot na adunay dili maayong binuhatan. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.